May pagkaguba kining panimay sa may barangay Upper Balon, lungsod sa San Fernando. Kuman midasmag og mipasok sa balay kining usa ka water tanker nga gimaneho niya sa usa ka Jeramil Tanya, 25 anyos, pasado alas 8 kaninang puntang. Ang panimay iya kang Maribet og Nilo Bunghanoy kagingong na mahuway niya itong higayuna. Sa dihang nahitabo ang insidente, sa inasyal nga pakisusi mato ni Police Major Peter Nabuyi Jr. nga pasangin sa driver nga samtang nagmaniho nakadungog siya nga may mibuto sa tanker. Hinungdan nga mihunong og gipawong niya ang makina og mikanaog aron masusi ang tanker apan gingong kalit lang miatras ang tanker og unang natrasan ang basketball post dayon laho sa panimay nilang Bunghanoy. Samdan silang Nilo og anak nga si Pia. Hinoon wa ra nagrabihan padayon pa usab nga gihimong pakisusi karon sa kapulisan. Samtang giandam na ang kasong reckless imprudence resulting in physical injuries and damage to properties.